Malinawon ang amo ang lugar, ang problema diri kay way signal. Kinahanglan pang muta nga sa bungtod, kung manawag mag-FB og YouTube. Kalisod rabas agianan, mga ligid usahay sa dalan, og para laang maka-communicate tungas bisag ngit-ngit. Akong amigo nga bag-o pang abot, nagtulo pa intawon ang singot. Gibundakan sa kusog nga ulan, nangabasa napasok sa kakugnaan. Ang ingon sa akong kauban nga manulkog, ug muuli na lang apan ang ulan. Kalit nga nawala, Facebook bisag basa.